Good morning. In our gospel this morning, no, it talks about Jesus, no? Before, niini nga ebanghelyo no nga before ningon si Ginoong Kristo nga come to me, no? Those who are heavily laden, mao kini nga mga mao kini nga ebanghelyo, no? Before kat niadto. And God reveals truth to those with a childlike heart, not just to the wise and learned. Nini nga verse sa atong ebanghelyo, no, gipakita diri ni Ginoong Kristo, no, kung unsa ka importante ang humility, no, over pride. Maong ningon siya diha sa iyahang ebanghelyo, no, nga God reveals truth to those with a child heart. Nga naman, tungod kay ang mga bata, no, ang ilahang pagka mapa inubsanon, no, og ang ilahang kasing-kasing nga kanunay magsalig, no, magsalig sa ilang ginikanan, no, munay gipangita sa Ginoo, dili tong kanang mga wise lagi pero nagsalig na sa ilahang kaugalingon. That's why usahay, no, nga matingala ka nga ang mga gipang tawag sa Ginoo ba, no, sometimes, no, nga dili man ni mga kanang maayo gi eskwelahan, no, dili man ni kanang gikan sa mga dagkong university, no, og wala gani ni nakagraduate og elementary pero gitawag sa Ginoo, no? Tungod kay nakita sa Dios, no, ang ilahang kasing-kasing, no, og kana nga kasing-kasing nga adunay humility, no, kanunay magsalig diha kaniya, no. Sometimes mong God, no, ang fall down sa tao mao ang pride, no, tungod kay nagsalig na siya sa iyahang kaugalingon, nagsalig na siya sa iyahang kaugalingong kaalam, no, nang ah wala na sila mahimo diha kung wala ko, no, nang murag self-centered na kayo ba or kuha na kayo sa iyang kaugalingon, no, nga kani nga ministry ah dili nimo function kung wala ko, no, tungod na sa pride, no, tungod kay siguro sa inyohang ministry mas bright pa ka sa imong leader, no, kung diha sa banda mas mayo pa ka mutukar sa imong leader, mayo pa ka mo kanta, no, dili gina why muwala ang anointing diha kung wala ka, no. So that's why ingon siya si Ginoong Kristo diha sa iyang ebanghelyo, no, nga God reveals truth to those childlike heart, no, kanang kasing-kasing nga sama sa bata nga kanunay magsalig sa ilang ginikanan. Unang kita usab isip mga ministers, no, kanunay kita mag-ask gyud sa Ginoo og magsalig gyud sa Ginoo, no, dili kita magsalig sa atong kaugalingong kaalam. Yes, it is important also, no, nga aduna tay knowledge isod sa kayo nga ibutang ka diha sa banda pero bisag unsaon gyud di gid ka kabalo mo play og instrument nya bisag unsaon pag lubag sa imong liog dili gid matarong ang imong tingog, no. So importante na pero ang buot pasabot sa Ginoo, no, dili ta, no, magsalig sa tuang kaugalingon nga kahibalo og skills. And also, no, ang plano sa Ginoo
dili lang na kanang anang mura og tagna-tagna lang ba, or anang ni pop up lang diretso ang plano sa Ginoo, no, sa imong kinabuhi, kanang murag anang aksidente nga nahitabo sa imong kinabuhi, no. Aksidente lang ka nga nahimong pare, aksidente lang ka nahimong clergy, no, or aksidente lang ka nahimong kanang nasa banda, no, kundili it is intentional by God, no, or kanang it is planned by God, no. I- sa ningon siya di sa iyang pulong nga diya pa lang sa sabakan, no, sa imuhang ginikanan nahibalo na siya, no, sa imuha, no. Mong ang plano sa Ginoo sa imuhang kinabuhi, no, dili kini aksidente, no. Mong diha sa to ang pagpangalagad sa Dios, no, kung kana galing ang atong kinabuhi nakaplano kini sa Dios, maong mas maayo nga magsalig kita sa Dios, no. And also, no, all things have been committed to me by the Father, by my Father, no. Maong magsalig pud ta, no, ni Ginoong Kristo munang usay na dili kay usay always sa atong pagampo, no, nga ah, kanang pinaagi kang Ginoong Kristo nga among Ginoo, ayha ta mo, amen, no. Mong tungod kay si Ginoong Kristo, no, maoy nahimong tulay, no, nato ngadto sa amahan, no. Mong ningon siya diha sad sa iyang ebanghelyo, no, nga walay ang amahan ra mo'y nakaila sa anak, ug ang anak mo'y nakaila sa amahan, no. Munang kita, no, kung dili ta makaila ni Ginoong Kristo, no, ug dili ta mosalig diha kaniya, no, ug dili ta motuo nga siya ang ato ang manluluwas, no, dili sad ta mura, kumbaga mura wala pud ta nagtuo sa amahan, no. That's why diha sa tuang ebanghelyo, no, iya kining gimension, no? And also, no, ang ato ang relationship, no, ni Ginoong Kristo kinahanglan gayud tinuoray, no, nang dili lang kay ay kanang kanang tungod kay pinaagi lang niya, tuo na lang ko, no, dili kun dili tinuoray, no, tinuoray nga kinasingkasing gayud, no. This passage, no, Jesus Jesus show, no, iya prayer man gud niya ngadto sa amahan, no, ah, nga kitang tanan, no, mahimong duol diha sa Ginoo, no, mahimo tang duol nganha kaniya, no. And that's why mo nang niingon siya diri after niini nga ebanghelyo, no, nga sa verse 28 up to 30, no, nga ningon siya nga come to me, no, tungod kay kitang tanan, no, gitawag man pod sa Dios, no, aduna kitay mga adunay plano ang Dios kanato, ug kung kita adunay kabug-aton, no, ilabi na nagduha-duha ta, no, sa plano sa Dios kanato, no, duol kita sa Dios, no, atong iisa o ihatag kini nga mga pagduha-duha sa atong kinabuhi diha kaniya, o sa makausa mayong buntag kanatong tanan.